Midiretso siya ngadto sa lubnganan ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahatipon sa panapton nga lino kundili gilukot o gilain pagbutang. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan misulod usab ug nakakita siya ug mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kasagari mga greetings nining panahon na Happy Easter niya kaniadto. Nahimo nga batasan na andan nga sa ulogon kining adlaw kalagmitan mapuno ang mga resorts, mga kalingawan. Unya unta paghuman ani nga misa managan na ta ngadto sa Baugo tungod kay mao man ato ang nandan langoy-langoy ng tana. Lahi karon apan nagpabilin ang maong kasaulugan sa pagkabanhaw. Tinuod nga ang Ginoo nabanhaw. Pagkakaroon lisod na kaayo lalison kini nga kamatuoran kay gani ang kadtong mga tao nga nahimong saksi sa ilang kapanahonan kaniadto tungod sa dako nilang pagtuo, pagsaling o paglaom dinha sa Dios, sila mismo isip mga sumusunod, literal nga nagsunod sa kinabuhi nga Kristohanon. Una, ang mga apostoles, bisan kung dunay mga higayon sa ilang kinabuhi, nga mutalaw sila, apan tungod ni ining nahitabo sa ato ang Ginoo. Ni magbalik-balik ang ilang kaisog sa pagpadayag sa tinuod nga Ginoo nga nabanhaw. Matag karon og unya gisulayan ang ilang kinabuhi apan tungod kay mas duol sila sa kasinatian diha sa tinuod nga nahitabo sa Ginoo, dili sila makalikay gawas sa pagtuman pinaagi sa pagsunod sa kinabuhi nga Kristohanon, literal kadaghanan hangtod sa kamatayon. Daghang nangahimo nga mga santos bisan sa mga pagpanglutos sa bag-ong na tao nga simbahan sa ilang panahon kaniadto. Busa ang pagkabanhaw sa ato ang Ginoo dili naunta angay lalison. Ikaduhang pagbasa nag-ingon sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga atoa sa langit di nagalingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Mao kini ang pagsunod sa kinabuhi nga Kristohanon. Ang pagpahimulos niya ng gitanyag sa ato ang Ginoo, gingharian sa langit, kinabuhi uban sa Dios. Didto sa gingharian sa mga pinili. Nag-ingon nga kini nga gingharian, the kingdom of God is here but not yet. Mahimo nga masinati ni ining kinabuhia. Niya kung ato ang mahinumduman panahon nga si board member karon kaniadto mao pa ang mayor, ilang gitan-aw ng daan nga dinhi sa Talacogon by 2024 for no more. Diin masinati sa katawhan kung unsa ang kinabuhi nga madagayaon, kinabuhi nga malipayon. Gitan-aw nilang daan o gidamgo pinaagi sa mga programa di gobyerno. Posible kaayo sama sa